Ako si Edgar, ginaingon, dili lalim kung malayo nato ang ato asawa. Makasaha kita, bisag mahal pa nato siya. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili gyud nako mahimong may kalimtan. Mao ba ni? Ato kay assign sa kabuan sa imong amo sa iyang gitukod nga kompanya sa Manila? Mao ka na dong. Pero matod pa ni sir, nga mga 2 ka buwan lang kuno ko niya nga ibutang dito, mintras wa pa'y mga trabahante nga mga apply. Paita ni we. Malayo na day kanako og 2 ka buwan. Ibaw ka ra ba gyud nako day. Halos kada gabi ko mutukaran og gana day. Mayra pod nga malayo ko nimo kadiot dong uy kay pirmi lang manghangning ako uy. Halos kada gabi magud ka mo ana na ako ugod. O lami ba nang butanga pero di ko ganahan na ng kada gabi sad uy. Unya day kanus mo ka molarga? Sa sunod adlaw na dong. Ah, sige. Gikan karon og hangtod ugma. Birahan ta ka og maayo. Ah, Mo na day. Inom kog para patos kay aron taas kog lahutay day. Dong Edgar. Uy, si Mary maning naglakaw nga niya paingon din his bahay. Ngano man ni siya mura manig hubog nga naglakaw, mura manig katumbahon. Ah, manaog ko silong be, sugaton ko ning bayhana. Sa man kay nahitabo ani, mura manig luya kay linaktan. Unsa? Ingon ana dayng nahitabo, maong luya kay ka, nya misibat kas inyo. Oo, lagi maoy. Sibat ako dito maoy. Sibat ako sa bahay. Kay si Edgar ay. Abi kay mularga naman kog mas Manila. Gisigihan sa kunya kudkod oy. Kaya buntag, 3 ka round ang gibira niya adto. Nya, pagkarong human pa ni Udto, gibirahan na sa kunya kaupat. Ako'y gikapoy maoy. Nanghang, nagyug maayo ni ako aay. Ah, Mao nga ni ako sa inyo, ani kong paway. Oh, grabe ha sa daning Edgar. Uy, dapat unta ang lalaki man untay unang maluya. Pero siya mura man lang di ay uwa. Ay, ulagi maoy. Siya wa. Kun ato ko mahigdas bay, sigurado man yung birahan na sa ko ato niya. Maoy hang nakataon kayo maoy hang na jud kaayo. Plus dako pa og taas pag yun ang iya. Uy. Nasamo to kahang maoy. Uy, nindot. Uy, kulba ng bana ni mo dayda. Kadtos anhing papa ni mo. Sa 1 ka buwan, may lag makaana to na kong kausa or kaduha baron. Ay, mao ba ma? Oh, nindot ng bana ni mo, kugihan. Eh, pero kapoy sad maoy. Daoy. Mao man kita na akong gusto maoy nga kanang panagsara ko anaon ba kay sumol nang halos kada adlaw na lang sad uy. Man lang lagi kada adlaw ba kausara ko niya birahan. Nga sa 1 ka adlaw, 10 minus man ang kaduha. Kapoy sad maoy. Aw, kana noon iniglarga ni mo ugma. Makapahuway gid kas dungkal anang bana mo. Mao lagi ma, pero karong gabi eh. Klaro na kay ni nga birahan na sa kuan ni niya kadaghan. Kay larga na ko og mas buntag. Aw. Kundi ka gustong birahan kag maayos imong bana rong gabi eh. Diri na lang sa bahay higda. Ay, ayaw na maoy. Taga na nako siya siyang gusto karong gabi eh. Pang last na bitaw ni. Nala sige. Relax lang usa dere. Tigom og hangin aron ninig kagabi eh. Kung birahan kang Edgar, bahalag pila pa kadaghan. Doon na kay igong kusog. Pahuway sa dito sa kwarto ka. Asa naman ning akong asawa eh? Larga na ba ugma? Man ako biyahe to. Human pa ni Udto. Nilakaw man og wa na mo balik. Pastilan. Yay, happy na ba mo gabi eh. Ah, tuwa ito silang mama da. Tuwa gitron. Tuwa si inyanyahan. Ah, kinsa man ning mayana? Oh, uy! Si Lerma! No! Niya sa paingon ako. Eh, Hi! No. Nakabalita ko. Malarga ko ng imong wifey o mas Manila. Oh. Edgar, uy. Ano ka, uy? Gitutukan manggut ko nimo. Lain kay kanipis ba yun akong sinina? Sihag ako ang boobs ko magbra. Basta akong panty, sihag kaayo. Klaro ka? Lami aning lirma eh. Salamat. Kay miingon ka og lami ko, nakadungog ko bisag hinay. So kano, karon bakit ko makadungog nimong miingon kang lami ko? Unsa ni ato nimo dalirma? Biya na ko be. Kay iya naglain man ang ginawaan taon kung nagtan-aw nimo eh. Lamian mo eh. Ay, di. Unsa pa man ang tugayan? Birahi din ko. Nagpaabot ko nimo, Gar. Sige na, Edgar. Lirma. Abi nimo, Edgar. Dugay, nagit kong naibog nimo. Sa ulitaw pa ka, daan ako may pagtanaw nimo. Abi mo sa ulitaw pa ko. Uwaw be ko nimo. Kay nangihi ko nga di agas imong atubangan. Nakainom ko tong higayon na. Mao ba? Oo, lagi uwaw kay ko. Basta sad ko. Basta ko malimot ato ay. Ug usa na sa hinungdan nga gusto ko nga magkarelasyon ta. Aron makatilaw ko sa akong nakita nimo. Ay nalang pangandoy nga makatilaw kay ning ako day, Lerma. Okay ra. Okay ra man ba? Okay ra ka ba kababae day? Basig na, ambot lang ka mabungkag tingali ng imo kung maigos ako. Ha? Sige, diya ka na eh. Oh, lami ang sambog niya, oy. Edgar, kadiyot lang! Mag-istorya na ta! Edgar! Lawi. Wa na siya maminaw na ako. Di ko na ko magpatugot-tugong tilaw siya, ha. Basta mabungkag ko nung ako. Mahina ako ang gustong tilawan. Kanang mabungkag ang ako. Doon na kalalaking miagin ako, Edgar. Pero wag yo'y ayo pulos. Kay dili pareha kadak ang ila sa imo. Ikaw gyud ang gusto na kong matilawan. Ikaw, Edgar. Mao ba? Wa gihapon siyang mama ang imong sawa. Oh, lagi pa. Muli ko kuno siya kuno tong taod. Adto ra kuno siya nihapon. Nga ba? Wala lang to siya kung di ba? Oh, mo pa. Mabitaw nga gipirahan ako siya og pagkabuntag, og kaupat. Kanya pagkaudto, tulo. Usban ko nirong gabi una. Pila? Basig kalima na pod. Ah. Upat, tulo, dan lima, 4, 3, 5. Tumingig kami. Sure, kami na pagtarong di ako tinuod mo. Kurbida, taasan, ug hangin, lampuan mo ko nimo. Kuha ka ng 45 ba? Ha? Kurbida. Nako, sa crown. Luya naman ka sa una. Asa kaluya. Basta mo liro no. Birahan ko ni hangtod ning kadlawon. Nga? Buntagan ko na. Bahalag magtakian nag-ulit to sila. Nanawan niya. Do. Nalabi na nga itong airport na maglakaw. Ana, magtakian na. Paminaw na ko. Oh, isa Katong pa. naglakaw ba nga dagat suga poste ba sa unahan tanawa. Imo itong asawa, oh, naglakaw pa dong sa inyo, tanawa. Kini, Kini. kini ay bugha ni ron. Aris ako ba? Ay, pastilan. Bilib pa na ko, anak ka, eh. Taas kay hangin. Lupi bang mahan? Mao ba pa yun? Ay, wala giday lirma. Nilakaw na ang asawa ni Edgar nga. Gikuyugan sa duha niya kakauban nga moadto kunog airport. Luya kay gnaon tay. Murag gibirahan ni Edgar og maayo. Yut, ingnan niya si Edgar, ha? Nga karong gabi, ikon mulihok ang iyang gana sa sex. Ako rang usa din his bay. Padtoa siya, ha? Ay, oh, day lirma. Muna yung sulti. Ay, wala gigor. Kung mutukar ko ng imong gana rong gabi sa sex, patulang ko na kasi ila. Kasi ang usa. Ganahan gid siya magtilaw sa ako. Ooy, pasto ko. Gana sa mutilaw nimo. Madidiha ko, be. Sige na, girl. Sige na, dong. Mo. Istorya niya ko sabay. Ha? Og ingna si Lerma. Nga karong gabi. Pagtuon ko siya sa ila. Ingna siya. Karon dayon, bayot sina. Edgar? Ni ka? Tinuod ko di ang gisulti ni Bayot nga moanhi ka. Kana tungod kay gimingaw ko og sex. Oh. Ganihang buntag pa gani milargang imong asawa, gimingaw na dayon ka. Grabe ha. Lahi ko nga pagkalalaki, day. Lahi ko. Gusto kog halos kada adlaw og sex. Kini. Ay! Grabe, Kada adlaw ni nga ako gusto eh. Ay, nanggapos na din kag balaw ko eh. Edgar. Ato ta sa imong kwarto eh. Ah, dire na lang. Sa kwarto ta. Tara rin, Lerma. Edgar. Baby. Ako, sa imo. Okay. Ay, ikadako gid ang kalahana eh. Rapit man na eh. Grabe ha gid na. Tanang dayon di mo. Lubukol ka man karon dako ka dako ka sukol ka. Ha? Palaging ka. Ay, kana, kana, kana. Mao ni gusto ko. Ay, asawa. Di dito mo singko. Sa kuha, kinutukan siya. Sukol gid ah. Gahi. Dog style ka mo. Dog style ka. Talikod na, talikod. Sige. Kailan kayo? Dog style. An, talikod ako. Ah, sige. Ito ba na to? Ah, sige, Tor. Kini. Dahil na. Basta, dog style. Kini. Gusto? Agay ka sa... Ah! Edgar! Ay! Ay! Matod pa ni Lerma, gibati ko niya nga diri siya nako na virginan. Ug bilib ko niya. Kay okay ra kay siya bisan kapila para ko birahan sa kada adlaw. Duha kada adlaw pa. Pag una sa kong asawa, ako na siyang gihimo nga kabit. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Edgar dinhining tulumanon. What's the style? Gihimo na lang nga kabit eh style.